Lagyan ng song. Ng this one. The wings. Mayong adlaw mga para niya nasad kami haron magasul-asul sa inyong adlaw og paingon kami sa market karon haron mo palit og mga lamas kay magluto kita og galang-halang. Ang specialty sa among grupo mao gid niya among lutuon kung magtapok-tapok mi kay lamini sumsuman og isuwa sa kanon. Goods kayo kay fiesta sad karon sa Talisay City nga pinalangga namong syudad. Let's go. Og nidaga na ang motor nga among gisakyan nga ginahinay na kami baybay sa kalsada paingon sa market. Og tubigon ang kalsada nga among giagian kay gikan ni bundak sa uwan. Maong karon pa mi kalakaw hapon na ni labang kita sa sapa kay before ta makaadto sa market mo labang patag sapa. Pag humana mo libang ay stay labang naa na kami sa tarong nga kalsada og duol na lang kami. Og pila ra istorya na abot nami sa market og nag-selfie na si Migo George. Unya gibidyohan ko Migo George nga nangita ko og palitanan sa lamas kay sirado ang uban kay fiesta lagi pero dira nakakita nami gikuha na akong sudanan sa mga lamas aron makapili kog tarong gikuha na akong ahos ug sibuyas namili ko kanang nindot para nindot hiwaon ko pichay, repolyo, cabbage, butang sa sulanan. Og nakinomdom ko am din nilabot sa lista ning repolyo mao ako giuli og luya nga makaluya butang og nangibot pud kog sili sa babaw medyo gahi siya pero kaya ra. Og unya ako giingnan sinday kunching nga palihog ko sa Nor Cubes kay di ko kabot layo kayo. Og iyan ang gikuha nga akong sudlanan kay iyan ang itotal kung pila tanan. Unya iyang giihap bayad inday o dali ra kaayo. So na kay G5 wala ra ba? Sa 5 wala sa din ko. Kuan lang ni Kuya og ko salamat kayo inday. Og human paingon na kami pa uli og nakasakay na kami motor jack. Nakalabang na pud kami og sapa nya ni bye-bye na namo ang karsada nga chuy kayo tanan. Pag-abot mo si Paxio naglahi na sa iyang sabuan o among halang-halangon. Kay kani siyang manuka guys perting gahiya ni kalmang gud ni gilat man paninamog usaks man na before na mo naluto. Og gigawas na ko kay nangutan ni si Paxio nga okay na ba kuno niya among lutuon. Og ako pong giingnan sige ato na birahan. Og ako nang ipanghabwa ang mga lamas aron masugdan na namo kanang mga pichay og kanang cabbage guys kay para sa sinabaw nga manok ug kani mao na ni ang para sa halang-halang atong lutuon karon. Kana pag-awasan ako tanan. Paspas kay guys inana man ta kamating amtik jud kay na. Ang giplansa pa nako. O dito gisugdaran ako hiwa ang lubot sa ahos para dayon na plat. Puto. Plat. Hana ra na siya guys. Simple kay ba. Dito na paspasan na para kaon hindi ko man ani. Paspas kay no. Ana ta mo hiwa guys oh. Sibuyas. Sige. Dok sa signature na igo na dito dahil paspasan na to. Hiwaan na dayon pero nakahilak jud ani one pot guys. Grabe gid ni makapahilak ng sibuyas no. So sambot lang makahilak. Ako nang gibutang sa sudanan. Dito na ako nang itutuyo kang makaluya nga luya. O ako gina si Migo George ikaw na sad. Sabi ko kay nakahilak na jud ko pre mao na siya na sad. Basta lang Migo George ay jud kalimot nga sili na imong kuptan basin mangihi kag kalit hang nang imong junjun. Og diri din sa ilahan na mga kal guys kani sila ang tag-iya sa balay. Happy Fiesta 42D. Happy Fiesta ninyo guys. Og gipanitan ni Migo George ang luya nga makaluya paspas kay nakadag panit ug nakadag hiwa. Unsa gigamit kaani niya asa kani kuha. Og dito gibutan na sa plato aron plaster na. Giablihan ang rip. Unsa man niyang gikuha o di ara. Kabayo nga mamatid. Di ara guys, man ni makapalami. Nidtob, ako nang gikuhang manok, kaya ako nang hiwa-hiwaon. Ako siya gagmayon guys para lami kay kakaon bakay munuhot ang iyang mga sabaw sa unod ba. Mo na mga teknik niya. Ana na guys, ito ako nang gigmok may medyo gahe yung gini siya kay kalma ko din bueng god. Pero lami gyapon kay ni kaluto guys. Mura ning manok. Sus gahi agad pero buyag pero tinggahi sakit ang kamot ako napay ko an pungil paningipo na ning kutsilyo O yarok na may good para ganahan ta. Yarok na agayihan kamot oy mura kadang tao ay ngilingig kayo. Tagay na nabi uhawa na dali tapita gaya kakagatag ana diha kana ba so tagay sa Fiesta 42D ana nagsulti na ko niya yarok din ko be uhaw na kay diri kay say gahi kayo gidukdok yarok na ihatag sa cameraman be para siya na siya mo yarok silpi sa Migo George tarong asang kao be kapuya na hiwi maulin kaldero siga mantika luno din yung labas guys mix din na mo na mga teknik na butang nga matong sibuyas mix na sad ilunod ang mga manok diha dami na kinao mix na nako ana ra siya mix na yun butang lilo ta ukab yun
Anara, okay na sad. Tanawang pormada guys, may na kina. Oh, sus, namnam na kanang tangan patis. Pero patis lang nakita diri guys, pero wala akong pakitang uban guys, secret recipe man. Pero tinuod guys, nakalimot yung video kay gutom na kayo niya, hubog na sad. Tuloy ko namnam. Pagkatapos video, pormada yun. Dara, kuha na tagdaghan. Ay, huwag nita pa kansay, gutom kay Oka. Si Michael, lang utaan na pa, nabak ko ni Sabaw. Ay, Sabaw na, pinaugam na. Hindi na pinasabaw. Nakaon na tayo, gutom na kay Oka. Hindi na dyan madagay, magutom na dyan siya ba? Ito, nami kayo. Nga pag kumagkaon, pormada yun. Plaster rin naman para kanta-kanta niya. Gasit up na nila paksa. Huwag na yun, unahan na ni Ilji Gutsong. Unahan na niya, baka unahan pa siya ng iba. Asan ba kapuyag paabo? Kuya sa kay kanta, ngita na sa baso. Kung unang katakantan mo guys, kalma ba kayo ni, relax ba kayo ni stanan. Wapa mo ni kasakang rabi sa utok kud awala ni kasaka ni. Magwarak na ni, magwayag ni mga buing ron. Tagay sa buskinchin kay na nagpanungog-tungog sa baso da. Be, si buskinchin na sad be, muhunat be, bunali buskinchin, kalagod. Pirahe. Bugna kay tingog, oy, mura nag-ugom og eyes, oy, with feelings kid ba? Kaluoy. Be, si Paksyo na sad be. Kana siyo, buna siyo, birahi siyo. Lata na pa yung chicken boys. Adi ara di barog na giyon na tanay na hini na magsaka ni Rabis guys. Ana na niknik niya intro ready sud ana. Kuya pa kay Buskinchin pinakuot pa bulsa. Unya ako nasa kuno be tisinga na to kung nabatig tingog kamay. Unya kada ganun ko magi napungan ko paksiw. Pero nang wagtangan ko gana guys pati kilang microphone good. Ay pa magsugbat ag hubog ani klaro pa. Hindi rin na nagsugod tanan o di ba guys? Tatawa na ninyo gigita na niya yung race. Nisaka namang rabi sa utok ani. Napaka na kay ba? Feelings ba? Kandusi dong. One other luya na kayo. Paka naman ko gaya ni Kon. Luya na kastanan ba? Luya nagtingo ka na eh. But I feel I'm going home. Hindi rin napita guys, one agni na kadimaong lyrics. Ang tuno lang ginaling kamutan eh. There'll be something wrong. It's only now some. It's an existence. And it's something wrong. Like I'm sorry. I'm on this one. The wings. Balintang na yung ka.